Man itong country sa panagat karong pandemic, boss. Ako mosulti diha. Lami kayo. Ganun namin man. Lami kayo kay init ang adlaw. Init di, pandemic para di ba pasana lockdown na kan kay nanata sa top 28 na bata tol Kuan man sa taron. Pilipinas. Oh, ay. Sa pandemic ba top 28 naman ta. Kulaton pa ba nato matapuan ta? Gani pud man. Di ba? Tinuod. Ya, usa man, usa may masulti mo sa kuan karon na kapait sa kinabuhi karon na ani lockdown tapos wala passport, di ba? Tinuod. Usa may maingon nimo sa ni President Duterte. Pait jud. Pait jud president do. Pait jud. Kay nga naman, Di wa suporta ang gobyerno. wala tao, wa jud suporta gobyerno jud. Kasi wa jud suporta ang gobyerno dai no. Man na kuan kanta pa man pagsunod. Gani. Oh, na di ami kara sa baybay guys, mga badyaw, mga kauban na mo. Trabagos. Kurang di sini. Kay pait yung mga kuan nila, mga pambot nila, tambay na wa na naipdulong. Wa day dulong unya. Hmm. Wa pay kuan, wa pay ayuda nang abot. Pay ayuda na abot. Tinuod. Nya usa may maingon nimo karon. Ani, sa man dili man madalag hilak jud ni jud. Bisa pag usag hilak nimo, bis ka matagag sa kilong bugas. Tabang mga chicken. Tabang mga chicken na lang jud ni. Oh, gani. Daw, asa ning isaw. Naghilak ni sa tago. Ako. Ha? Gibson? Sabi gibate ni mo diha. Okay, Tarawan nimo sa ang gibate sobra jud gibate Ning yun. isa pandemic karon guys. Naglingkod na lang. Ano po isa pa? Isa lang maingon mo President Duterte diri sa Masim Sarangani aduna mi mangayo mig tabang para sa pandemic na itabo karon. Wa na ko ikwarta. Pero kung wala kay kwarta, tamay mo. Bisag bugas lang. Mo bisa bugas na pila ka kilo. May pat atong sinako unta. Nako no. Tag tunga sa sako. Tungo sa sako no. Gani. Hindi makapare kay ang sako abot man. Kapila na tagaan diri sa Masim ko lukan ganing ayuda. Kaduhara man. Kaduwara no. Kaduhara eh. Kung bugas, tag kuan na kuha mo bugas kuan. Ning Usay ni sulod ato sa sako. Bugas o tinapa. tinapa o wara man to bugas ra mo ning Kareo. tinapa. Basta mga tol ni, kwarta na na. Hoy, Sige lang. Mangayo tagkuan mas labaw pa sa bugas o kwarta. Ngayo ta og kaning ampo sa Ginoo. Na mahumani di ba? gani. Dapat na jud nay kuan. Sa may ingon mo diha. Di ba kulokol? Mangayo tagkuan sa Ginoo kulokol. Na mahumani yung palikuan po tabuan eh. Di man dyan madala ni bugas-bugas ni kol. Kung sige magkao, sige kay kamatay. Kabalo ka na daghan ang matay sa Pilipinas. Top 28 na takaron kol sa pandemic. Gani. According to my research, Kita aja pa bay. Oh, ito kan jud bay. Unsa may imo diha ito kan. Ayo, alang-alangi kay yeah, okay ra ba sa imong karong gayon karong panahon na kol na naigot aning pandemic. Sa imo, okay ba sa imo o dili? ako dili ko mosugot. Oh, tama jud ka. Kay ano naman? Grabe. Grabe. Na jud. Kung sa init pasad karon grabe na init pang adlaw. Oh, init ang adlaw no. Wa pay bayar sa isda. Wa jud kay paano passport, lockdown ng passport. Lockdown pa jud. Sao naman eh. Wala jud. Kuan na mi magtuwad na mi ani. Ugma kay Sabado ugma Domingo no. Lockdown diri sa Masim Sarangani. Sa tubok, sa Masim ba no? Tibok Sarangani. Lockdown bro. Tubok Sarangani wala. Ugma. Tapos wa pa jud ayuda. Usa na lagi pangkaon ni usa mo. May kung malungag ding balas. Sa ako po na balas lagi panglibangan po. Baho po. Oh, may bawo po kay libangan ni bapak ni Mumiding. Ana sila diri sa baybay karon guys kay wala naman sila makaon dito sila balay. Balhin na sila diri. Tapos yan, dala sila kaldero guys kay basig malungag pa ring balas, di man madala daw. Kung nadunggan ni President Arroyo ni among gi Arroyo, Arroyo Duterte. Ay! Abi no Arroyo Duterte. Oh, President Duterte. Unta dili siya maluoy. Unta dili siya maluoy kay ngano? Unta di siya maluoy unta sa mga tao. Dugagan unta ilang kuan. Isa kaning kuan ba no? Kining support nila. Suporta ba no? Ngani.
Diri sa asaw ni sa Masim ni. Oh, Masim. Masim Sarangani. Sarangani Katubato. Oh. Bisag ko lang ba bisag katunga lang na. Oh, sa tuwa lang sa kong Oh, sili. tabi Tabi sa- Usa po nang tagantag na isa ka semana ra, do ka adlaw ra. Di mapod. Diba? Apo ka nang saan eh, walay panagat kay wala may mamalit og isda. Nga mga kabataan, wa pa jud, di pa jud kasuroy silang manguyab. Sao na ni? Wala na allowed na karon kay nabalaan nako og nabasa nako Paul. Bawal magtapok-tapok. Bosa Pa, 1 meter ta away. Ayo pa. Ano yung medri karon guys? Isa guys kay Nagwagi. ulay kwarta. Tungod sa kwarta. Kami wala pun may kwarta. Siya rin maluoy day na Atay jay Oh. 25 pesos. matabangan ni mo barangay Dalyaw. Nami diri sa barangay Dalyaw. Wala man minangayo ko da. Wala ba sa maluoy lang, di ba? Pwede ra maingon na God bless, di ba? God bless. Oh. Isalig na lang nato sa tanan sa atong amahan. Amahan, inahan ba amahan? Amahan. Amahan. Amahang makagagahom. Ito, tinuod man ako, di ba? Tinuod ba na ko? Kay tinuod Ano na. ba ay sa binding tuhanan nila? Tinuod man na kay dili man jud nato ni ma Tubag dapat live ba yan na pare? oh, dili Nagto ka nga dili na live. Tinuod na. dili man ni kay Ano nga nagpaminaw kay live na. Tinuod na. kay dili bita kita makasolbad ani problemahan eh. Tinuod. Ang kinuod jud magsulba na ni. Oh, tamo na. Bala mo. Ito tinuod man. So, nami karon diri guys. Ang dagang kay Among ipalaglaan karon kan usapan ni mga mahumaning kining lockdown. lockdown no. Hmm. Oh, GD. Pero mahumaning lockdown usa di unahon nimo. Buhaton. Ah, malihog sa dagat, magtumbling ko. Ah, ada sa dapin dagat to. Kani kuan ba? Tungod sa kalipay kay nawala ng lockdown. Daw tama gyud. Pero dili gyud nato ni pag walang lockdown di gyud ta mag-party dapat. Kay basig mubalik na po di ba kon? Tinuod. Kay abi pa lang na sa virus na gikuan na siya bagi. Basta Ko, sa may maingon nimo karong 2020 pandemic. Oh. Ano ba oy? Magklarong istorya ha. Siya maingon nimo sa karong pandemic kon. Wala ni mahok kung tayo kaway kaon. Di naman ni maho imong tayo kay wani kaon. Oh. Paita. Nawa guys, pati tayo guys, di naman ni maho. Dito. Nanigarilyo pa to niya. Hindi, okay ra siya. Kay Dito ka. Pero nga brad mo. Wala, di guys. Busog na sila sa cellphone na ni. Nya, sa may maingon nimo karon ni. Tol. Sa may maingon nimo karon ano na abot ng sitwasyon. Wala ko sa piano ba sa sitwasyon. Siguro. Bito, kakuha kay. Wala lagi bes. Diri si Oh. Yes, Tanam si panagat diba? Wala gani ko kasulti sa una daghan ko kasulti karon nahurot na. Oh, nalibog kami kawa na bi kinuha sa kasulti ni kina Naglisod pa tag ginawa na isdot. Ngayon nung tagtabang sa atong amahan mo kagahagaho man eh. Ah, mahal ta sa Amahang magagahom. Ha? Dapat sa amahang magagahom tumayo. Bitaw mo na. Kaya ang kwarta mawala ra man na. Pagsalig sa Ginoo kay di na mawala. Tinuod na. Ay tulungan mo ba ang mag-asawa? Huwag na lang daw.